Mga kahigalan ug mga kaigsuonan, kumusta kamong tanan sa pangalan sa pagtulunan o relihiyon nga PEDM kon Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated. Kinasingkasing kami nga magdapit kaninyo sa pagpamati ining sa katakna nga tulumanon ang timbre sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan sa tao. O kini ang inyong alagad sa kahanginan, Evangelista Brother Hermogenes Macarayo, magapanghinaot nga nakapagpalon na nakamustak sa tagsa niya ka mga lingkuranan. Uban usab sa inyong tagsa-tagsa ka mga reducit aron sa ingon yana mao inyong magamit inhigo na karon sa pagpaminaw nining atong pagtuon karon sa mga kamatuoran o ingon man sa mga naglantaw sa Facebook o sa YouTube. Diya sa YouTube makita ang among programa sa PEDM Universal. O kini nga programa o kami magapanghinaot nga ang panalangin ni Master iya unta nga ipaabot diya sa inyong tagsa-tagsa ka mga kaugalingon. Hatagan kamo niya sa kapiskay kabaskog sa inyong mga panglawas labaw tanan sa pagkamadasigon sa inyong tagsa-tagsa ka mga panghuna-una. Aron sa ingon niya na hapsay inyo pagtimbang-timbang nini mga kamaturan nga among igahatod diya kaninyo. Mga kamaturan nga puro lamang mga nakasulat sa Biblia kon may mga basahon man nga mga referensya nga mga pagbasahon kana dili aron supakon ang Biblia. O kini nga tulumanon padayon nga mabati ninyo dinhi sa Power Radio sa oras kita sa alas 5 hangtod alas 6 sa matag Sabado kana. O dito sa Kidapawan sa Teleradyo, mabati usab ang programa magsugod sa alas 5 mulungtad hangtod sa alas 6 sa matag Domingo. Ug sa uban pa niya nga mga radio station din na naa ang programa sa Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated amo lamang kanang ipahibalo kaninyo. Ug ninihiyo na karon ikauban pa nato ang uban pa nga mga ministro sa PEDM. Kinisab si Brother Danilo Nakwa. Kumusta kaninyo mga kahigalan ug mga kaigsuonan? Kininyong alagad sa kahanginan ni Evangelista Brother Jiggy Macarayo, makiguban sa pagton sa kamtuoran aron ang mga todya kaninyo. Ug aron dili sa paglangay ihatag ko kamo sa kauban ko pa mga ministro. Kamusta kaninyo mga kahigalan ug kaigsuonan? Kinisab si Brother Romira Macamos, katambayayong sa karon sa gatod sa kamtuoran aron makapadangat kanato ngadto sa kaluwasan. Ug karon magpaila pa ang usa pa ka ministro. Kumusta ka mamalag kagsuunan sa ngalang pagtulon ang PEDM kayong alagad sa kanginan Evangelista Brother John Rel Malinaw isa sa makiguban karon sa pagtuon sa kamatuoran nga gipasikad sa Biblia. O karon ibalik ko kamo ka Brad Macarayo aron sa paghisgot sa tema. Ninihiyo na karon sa dili pa ta moadto sa unahan hapit na ang komperensya karong Petsa 20 City ug hangtod sa 29 tulo ka adlaw kana. Og sa Petsa 20 City adunay paghimuon nga training alang sa gusto nga alang sa mga ania sa PEDM nga nasakop nga matudluan sa sistema sa panambal ginamit ang mga bag-ong pulong nga atong pagagamiton. Og ato usab nga ginapangumusta ang atong legal counsel si Attorney Agbong. Attorney, maayong hapon. O ginapangumusta nato kanunay ang atong legal counsel. Og nining higayon na ang atong pagahisgutan ang kabahin mahitungod sa dakong buluhaton sa mga alagad sa Espiritu Santo ug ang tulubagon kay kun dunay buluhaton unya do naman po'y tulubagon pod ang mga alagad sa Espiritu Santo kung dili ipahibalo sa mga tao ang kamatuoran ug ang bahin sa kaluwasan. Mao na ang atong pagahisgutan niini nga kahaponon tungod kay ang atua manggod naa sa bala ang kasulatan labi na sa naa sa katungdanan sa buluhatong pagwali. Kung dili tumanon og dili buhaton ang pagwali, butang kana nga makapahimong makapaalaot sa usa ka magwawali. Unsay prueba ni ana Brad Romy? Ang prueba niya na Brad Macarayo tulang basahon din siya nakasulat sa unang Korinto kapitulo 9 bersikulo 16. Kay kung ginawali ko man ang maayong balita, kini wala maghatag anako og hinungdan sa pagpasigarbo. Kay mapugos man gayud ako sa pagbuhat niini ingon nga akong katungdanan. Katungdanan alaot ako kung dili ko iwali ang maayong balita. O busa sa gibasa sa kauban nato nga ministro si Brother Romy Camus atong na paminawan ang sitas ngayang gibasa alaot ang magwawali matud pa ni Pablo kung dili ko iwali ang maayong balita. Ngano man tungod kay pag-abot sa tukma nga panahon kung
kung dili tumanon sa usa ka ebanghelista o usa ka magwawali ang iyang katungdanan ang buhaton sa Dios, paninglan siya diha sa iyang kamot ipaningil sa Dios ang mga tao nga dili makadangat sa kaluwasan kay wala mapahibalo unsay prueba ni anak Brad John Rel. Ato lang pagabasahon diri Brad Macarayo sa Ezekiel kapitulo 3 bersikulo 18 hangtod sa 19. Sa diha nga ako miingon sa taong dautan, sa pagkamatuod ikaw mamatay ug ikaw wala magtagad kaniyas og pasidaan ni magsulti sa pagbadlong sa dautan gikan sa manggilad niyang dalan aron sa pagluwas sa iyang kinabuhi. Ang maong tawo nga dautan mamatay sa iyang kasalanan apan ang iyang dugo pagapaninglon ko diha sa imong kamot 19 apan kun ikaw magapasidaan sa dautan ug siya dili mobiya sa iyang pagkadautan sa iyang dautan nga dalan siya mamatay sa iyang kasalanan apan ikaw maluwas mo ang imong kalag. Munang gipasabot niya apostol nga si Pablo, alaot siya kung dili iwali ang maayong balita. Ang mga magwawali alaot kung dili iwali ang maayong balita. Dili ba tumanon? Tungod kay ang giingon sa bersikulo 19 nga kung mahatag og pahibalo ang katong mga alagad sa Dios, naluwas niya ang kaugalingon sa magwawali. Ang iyang kaugalingon ba nahatagan o iyang napadangat napaabot sa kaluwasan. Pero og dili gani mo pahibalo, mo na giingon nga paninglon sa Dios ang katong mga nangalaglag lang tungod kay wala masayon sa kamatuoran. Ingon ana ang dakong responsibilidad sa mga magwawali. Mao nga kami mga kahigalaan ug mga kaigsuonan. Taas nga mga panahon, pila ka bulan ang nangagi, din kami wala makapadayon sa among pagwali. Mao man gani nga kami para makapadayon sa among buluhatong pagwali diha dapit sa Espiritu Santo, kami ni duol sa Securities and Exchange Commission aron nga ang among buluhatong pagwali usa na kalegal ug wala nay makababag. Maupod nga ang pagtulunan nga napahimutangan namo ni ana sa PEDM ug ang PEDM rehistrado kini sa gobyerno dinhi sa Pilipinas. O kanus akin ni marehistro bradani o unsa ang katuyuan ngano nga naa ang PEDM ug unsa ang atong dakong buluhaton sab nga takdo sa atong topic karon nga atong giuluhan sa atong tema nga ang dakong buluhaton sa mga alagad sa Espiritu Santo. Ang Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated natukod kanini adtong December 29 tuig 2023 og narehistro kini sa kagamhanan sa Securities and Exchange Commission sa numero 2024-0301-40032-03 kanitong Marso 6 nining tuig na sa 2024. Og aron masayran sa tanan pinaagi niini nga kami ang namirma tanan nga mga hingkod ang panuigon, mga Pilipino o mamumuno na nanimuyo sumala sa gipadayag asbang sa among mga tagsa-tagsa kapangalan niining adlaw nga sa kinabubuton nagkauyon sa paghugpong sa among kaugalingon aron sa pagtukod ug usa ka walay ka buhunan o kapunungan ubos sa balaod sa Pilipinas. Og nagapahayag nga una nga ang pangalan sa maong kapunungan mao ang Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated. Ang ikaduha nga ang mga katuyuan sa pagtukod nining kapunungan mao ang una pagpakailap sa pagsalig diha sa Espiritu Santo nga nagpakatao og sa espirituhanong pagtulunan sa pagkamatinuoron, pagkamaunungon, pagkamatinud-anon ug pagkamalulot. Kaduha, paghupay sa pagpagaan sa tawhanong kasakit pinagi sa pagtambal spiritual nga paagi, kami dikal og dental nga paagi ngadto sa mga naginhanglan og pagbuhat og mga kagalmitan may tungod sa kahimtang sa baba. Pagmugna og mga sangang buhatan sa o misyon kutob sa mabot ning maong pagwali sa mga membro. Og ang kini nga kapunungan, ang incorporators nini mo kini mosunod, ang nagtukod nini si Jiggy Macarayo, si Lloyd Badera, si General Malinaw, si Richard Impidad,
si Cyril Joy Lopez, si John Gisrel Macarayo, si Rodi Camus, si Edna Panigon, o si Romelo Robles, o si Felipe Lopez, si Joel Hurtado, o si Jamie E. Pinaso, mo kini silang mga incorporators o magtutukod. O ang mga opisyal ni mga kapunungan, kini PDM, mo kini musunod. Ang presidente, mo si Hermoines Macarayo, ang vice presidente, mo si Jason Lopez, ang sekretary, mo si Danilo Nacua, ang treasurer, mo si Alili Nacua, o ang auditor, mo si Arlene Macarayo, o usa sa mga trustee, mo sila si Estrella Paderon, o si Alejandro Badera, o ang spiritual founder nini, sumala sa among nasabutan sa tanan, nga mga sumala sa pagtugot po, mao si Divine Master Tomas D. Hino Sr. O sa Article 10, sa kwalifikasyon sa membership, sa pahina paragraph 4, mao kiniingon, adunay maayong baruganan diha sa katilingban o nagbaton sa kinaiya sa pakig-angay ug pagsinabtanay sa ubang relihiyon. So, mao kini ang hinungdan sa pagtukod sa pagtulunan PADM kon Philippine Association of Divine Master Holy Spirit Incorporated. O mao na ang purpose pod nga o hinungdan nga ang PEDM doon na mga pag-adjust sa mga ministro. Then wala nay mabati nga mga mabuhian namo nga mga istorya dili pareha sa mga nangagi diin kami nabati ninyo sa ire. Kami nagwali sa unang nga mga kapanahunan. Din ang among mga pagwali nga wala kami pangligsan ug wala kami ingon nga amo ang atakihon tungod kay ang amoa naa na sa matang sa bunga sa padayong pagtudlo ni Master nga anaan na sa matang sa pagsabot sa uban nga mga baruganan tungod kay nalatid kana sa Philippine Constitution sa Bill of Rights Article 3 Section 4 Section 5 doon tay freedom of religion ug doon tay freedom of speech. Mao na siya nga ang tao dunay kagawasan sa pagsulti o sa pagtuo kung ang uban anaa sa matang sa adunay sa paglantaw pod sa dili kaparehas nila nga pagtulunan, kami lahi na. Ang amo nakapokus kami sa doktrina sa pagpalambo labi na niining pagtulunan nga PEDM sa buluhaton. Mo na nga dili na mabati ang among mga sistema sa pagwali bahin sa pag-entertain sa mga labi na sa mga buluhaton sa pagtubag-tubag, wala na. Ingon ana nga sistema nakapokus mi sa dakong buluhaton ngano man tungod kay ang matag baruganan depende na lang sa tao sa pagpili kay bisan pag-unsaon sa tao sa pagpaningkamot diin kana natural naman nga mubuhi ta og unsa man ang atong buhian nga istorya tungod kay wala man tay pagtuo dili man kauban sa pagtuo. Mao na nga dili ta makapaabot nga ang atong dili kauban sa pagtuo musulti po na og maayo sa atoa. Ingon ana nga sistema. Gisabot namo kana ang sistema. Wala po nagpasabot nga bisan po og katong naay dili mutuo naa man po'y mga tao nga mutuo. Ingon ana nga sistema. So ang ato mauni nga bisan pa sa mga spiritual division manggo daghan mang naminaw karon og naglantaw karon sa Facebook og sa YouTube, daghan man og naminaw sa programa diri sa Pawi Radio sa atong gihimong pag-live diri sa Villanueva bisan pa diri sa Kidapawan, daghan nga mga spiritual division nga nagsunod sa programa sa PEDM. Og ang matag spiritual division diya sa ilahang mga pagtulunan dunay nagkalain-lain nga mga hiyas, mga katingalahan o mga milagro, mga ilahanan nga anaa kanila. Butang kana nga dili masupak tungod kay ang mga naa diha nga nituo mao na sila nga ni kuan nga kana siya tinuod. Dili po na pwede nga kundinahon po na sa uban kay kana tinuod man na kay bisan sa Biblia naa man na. Naay mga gipanghatag nga mga nagkalain-lain nga mga hiyas ug ang mga spiritual division naglihok ang gahom nila hangtod karon mao bitaw nga naa po'y ilang mga kauban nga naa nagpabilin sa ilang pagtulunan. Naa ba gyud na sa balaang kasulatan nga aduna gyoy mga hiyas nga gihatag
sa mga nagkalain-lain nga mga tao gikan ra pud sa Dios bisan pas timailahan o milagro, Brad Jiggy? Naagig kita mabasa niya na Brad Macarayo. Niya atong pagbabasahon ang Catholic Bible sa iyang Hebreo kapitulo 2 bersikulo 4. O gipamatud-an usab kini sa Dios pinaagi sa pagbuhat sa mga timaan sa gahom. Mga katingalahan og daghang mga milagro naghatag usab siya sa mga gasa sa Espiritu Santo sumala sa iyang kabubuton. O busa dunay mga ilhanan, mga katingalahan nga mga gihatag sa Dios nga mga timailhan, mga milagro og naghatag po siya og gasa sa mga tao pinaagi sa Espiritu Santo. Sa nabasa nato sa balaang kasulatan mauna nga iya og mga hiyas nga anaa makita sa mga spiritual division. Og ang mga spiritual division kadaghanan dunay mga gihawiran nga mga butang og mga pulong nga gihawiran nila. Unsay prueba ni ana, basahon ko ang nakasulat sa unang Korinto kapitulo 2 bersikulo 13 kama 15 giingon kining mga butanga atong gisulti usab dili pinaagi sa mga pulo nga gitudlo sa tawhanong kaalam kundili pinaagi ni adtong gitudlo sa espiritu samtang atong gilangkob ang espiritual nga mga butang sa espiritual nga mga pulong. Ang gibasa ko ang bag-ong kalibutang hubad sa balaang kasulatan nga kung kinsa kining naglangkob naghawid sa mga espiritual nga mga butang og ang espiritual nga mga pulong mao kini ang mga taong espiritual nga nagausisa sa tanang butang sa bersikulo 15. Hinunoa ang taong espiritual nagasusi gayod sa tanang butang apan siya dili usisahon ni bisan kinsang tao. Katong mga tao nga naglangkob sa mga espiritual nga mga butang o espiritual nga mga pulong sama nila ni apostol nga si Pablo kay si Pablo may nagpahayag mga tao kana nga espiritual nga nag-usisa sa tanang mga butang og sa unsa kana nila nga pag-usisa sa espiritual pod nga pag-usisa sa bersikulo 14 sa kapitulo 3 lang gyapon kay gibasa ko 13 man kama nako sa 15 basahon kong 14 apan ang taong pisikal dili magadawat sa mga butang nga iya sa espiritu sa Dios kay kini kabuangan man alang kaniya og siya dili arang makaila kanila tungod kay kini ginausisa man sa espiritual nga paagi. Ang mga taong espiritual nagasusi sa espiritual nga mga butang sa diha nga ila nang nasusi ila dayon nga gilangkob ang espiritual nga mga butang sa espiritual nga mga pulong pero dili malikayan may mga tao pod nga dili pod motuo nas bersikulo 14 ang taong pisikal dili magadawat sa mga tao nga iya sa espiritu sa mga butang nga iya sa espiritu sa Dios kay kini kabuangan man alang kaniya dunay mga tao nga sa diha nga makabati bisan pag makabati sa wali bisan pagpasabton sila o masultihan sila dili sila motuo nganuman kay para kanila dili na tinuod ingon ana nga sistema mo na nga dili gyud malikayan nga aduna gi mga musupak og aduna poy mutuo katud ang mga ana ani ana himaoy hingtungdan og sa ilang mga kaubanan ingon ana nga sistema sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan og kanang mga ana adya nga nagkalain-lain nga mga hiyas sa nagkalain-lain nga mga spiritual division dunay mga patakaran nila dunay mga gihimo nila dunay mga buluhato nila nga sila ra gyud nasayod daan pa sa panahon pa sa atong Ginoong Hesukristo. Di ba sila si Apostol Pablo giingon gilangkob namo kining mga espiritual nga mga butang sa espiritual nga mga pulong. Atong gilangkob matud pang Pablo. Si Apostol Pablo naa sila sa espiritual sa pagpanabot espiritual nga pagtugkad sa mga butang. Mao nga sila gisultihan sa atong Ginoong Hesukristo bisan pa sa tinago nga mga butang. Pero para kanila naidayag pero para sa mga dili magtutuo katubang mga tao nga pisikal nga dili mudawat sa gitudlo sa espiritu mo nay giingon sa nakasulat sa Biblia nga wa sila matuguti nga masayod ni ana. Unsay prueba ni ana Brad Rome? Ang prueba niya na Brad Macarayo atong pagbasahon din siya nakasulat sa Mateo sa iyang kapitulo 13 bersikulo 11 kanila mitubag siya nga nag-ingon kaninyo gitugot ang pagpakasabot sa mga tinaguan may tungod sa gingharian sa langit apan kanila wala kini itugot. Busa naigingon sa atong Hesukristo kaninyo gitugot ang pagkasayod mahitungod sa tinaguan mahitungod sa gingharian sa langit apan kanila
Kinsa ba ang gipasabot nga kanila? Mao kanang anaa sa gawas. Sa English, outsider. Unsay prueba ni ana nga kanang kanila nga wala masayod, Brad Junril, nga wala masayod ni anang gisgutan nga kanang mga tinaguan may tungod sa gingharian sa langit, mao kanang anaa sa gawas, Brad Junril. Diri Brad Macarayo no atong pagabasaon diri sa Marcos kapitulo 4 bersikulo 11. Ug siya miingon kanila, kaninyo gihatag ang tinaguan mahitungod sa gingharian sa Dios, apan kanila ang anaa sa gawas, ang tanan ipaagig mga sambingay. Kato mga outsider, wala sila masayod. Kinsalay na sayod ang anaa sa sulod. Busa sila maoy labing nasayod, unsa ang tinaguan bahin sa mga anaa nakuptan diya sa espiritual nga ilang gimbuhaton o sa ilang mga patakaran. Ang nasayod katurang naa sa sulod sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Og ang atong Ginoong Hesukristo sa iyang panahon, ang iyang mga tinun-an, pag-ingon niya, kaninyo gitugot ang pagkasayod may tungod sa gingharian sa langit, apan kanila wa kini itugot diya sa gawas. Ang katong gisultihan sa atong Ginoong Hesukristo mao katong mga tao nga iyang gitudloan. Og ang mga pagtudlo sa atong Ginoong Hesukristo nang dapit siyang mga tao, diin mapailalom sa iyang pagtudlo. Unsay prueba ni ana, Brad Jiggy? Niya ang puriba itong pagabasahon ang nakasulat sa ang pulong sa Dios sa iyang Mateo kapitulo 11 bersikulo 28 ug 29. Duol kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan, ug papahulayon ko kamo, sunod kamo kanako ug magpatudlo kanako. Kay malumo ako og mapainupsanon, makapahulay kamo. Busa. Karay. Sa nakasulat sa balaang kasulatan niingon ang atong Hesukristo, duol kamo kanako, magpatudlo kamo kanako. Sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan sa ang pulong sa Dios, gibasa ni Brad JG. Mao na ang atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Ang atong Ginoong Hesukristo nagtudlo siya sa iyang mga alagad. Ingon ana ang mga alagad sa Dios nga ang Dios mismo sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo mao'y nagtudlo sa iyang mga alagad o sa iyang mga tinunan. O sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo, nagdapit ang atong Ginoong Hesukristo nga ipaduol kaniya aron mailalom sa iyang pagtudlo. Niadtong panahon na ang atong Ginoong Hesukristo nagpili siya sa iyang mga alagad, mao katong gitawag og mga apostoles. Napulog duha ang iyang gitawag pag-una. Nag-una si Apostol Pedro, katapusan si Judas Iscariote. Niadtong panahon na sa Mateo kapitulo 10 bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 4, mao na ang mabasa nato nga nakasulat sa Biblia. O katong iyang napulog duha nga mga apostoles, nga nag-una si apostol nga si Pedro. Katong pagtawag nila adto, pagpili sa atong Ginoong Hesukristo, kay doon na siya'y himuon nga pagtudlo ba? Ngano nga dunay pagtudlo sa atong Ginoong Hesukristo kanila tungod kay doon na sila dakong buluhaton. Gitudloan sila sa atong Ginoong Hesukristo ba para unsaon nila pagbuhat ang ilang buluhaton. Bradani, unsa ba di ang buluhaton ni ato napulog duha nga gitawag sa atong Ginoong Hesukristo nga gitawag og mga apostoles? Buhay na itong basahon ang nakasulat sa Lucas, ang kapitulo 9, versikulo 1 hangtod sa 2. O gitigom niya ang napulog duha ka mga tinunan, o giyang gihatagan sila gahom, o pagbulutan, ibabaw sa tanang mga yawa, o sa pag-ayo sa mga sakit. O giyang gisugo sila sa pagwali sa gingharian sa Dios, o sa pag-ayo sa mga masakiton. Gusto ang katuyuan, kung anong gitawag sila, itong napulog duha, gihatagan sila gahom, gihatagan pamulutan, ibabaw sa mga yawa, o pag-ayo sa mga masakit. Mga ilang buluhaton. Kato di ang pag-ingon sa atong Ginoong Hesukristo nga umari kamo kanako, duol kamo kanako, magpatudlo kamo kanako, gitrain sa atong Ginoong Hesukristo ang iyang mga alagad napulog duha ka mga apostoles unang-una, ang iyang mga tinunan gitudloan sa atong Ginoong Hesukristo, gitagaag kagahom, og aron kay mubuhat sila sa ilang buluhaton unsa man pagwali o pagpanambal. Mao to ang nabasa sa kauban nga ministro, Brother Danilo Nakwa, nga mausab ang naghikay nga para maparehistro ang PEDM sa Securities and Exchange Commission. Brother Danilo Nakwa nga mao'y nagbasa pod sa sitas nga gibasa. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan
ingon ni ana ang mga buluhaton nila. O katong mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo, wala to pilia sa atong Ginoong Kristo kay, oy, nahuman naman day kag eskwela di ay sa medicine. Ali na, dili na kay suguon ta na kas buluhatong pagpanambal ug bagwali pagyud ka. Ang katong mga apostoles, unang-una si Apostol Pedro ug ang iyang igsuon nga si Andres ug ang usapod ka apostoles nga si Santiago ug ang iyang igsuon pod nga si Juan. Wala sila mag-eskwela medicine. Ang ilang trabaho, unsay ilang trabaho? Mga mananagatra ang gihawiran pukot. Atong basahon diri sa nakasulat sa Mateo 4, versikulo 18 hangtod versikulo 22. Ug sa nakalakaw siya sa ubay sa lanaw sa Galilea. Nakita niya sa Mateo 4 versikulo 18 hangtod versikulo 22. Nakita niya ang duha ka mga magsuong lalaki, si Simon nga ginganlan si Pedro ug si Andres, nga igsuon ni Pedro nga nanglaya diha sa lanaw kay mga mangingisda man sila. Ug siya miingon kanila, sumunod kamo kanako ug himuon ko kamog mga mangingisdag tao. Diha gibiyaan nila ang ilang mga laya ug mga pukot ug mikuyog kaniya. Postag kadiot. Sa duha ka mga magsuon, wala to sila mudawat og kato, oy nakadawat na diploma kay kuan na oy nigraduar man day ka sa imong pagkakuan sa imong pagkamananambal kay nag-eskwela ka sa medicine. Nag-eskwela ka pagka-doktor. Wa mananagat sila. Niingon lang atong Ginoong Kristo, sumunod kamo kanako, himuon tamong mangingisdag tao. Sa bersikulo 21, og sa nagpadayon siya sa paglakaw sa unahan, nakita niya ang duha pa kalaing mga magsuong lalaki nga si Santiago, nga anak ni Zebedeo, ug si Juan nga igsuon niya ni Santiago. Diya sa ilang sakayan uban kang Zebedeo nga ilang amahan nga nagpuna sa ilang mga pukot, og sila iyang gitawag. Diha gibiyaan nila ang ilang sakayan ug ang ilang amahan ug mikuyog kaniya. Sama gyapon nga pagkaagi sa duha ka mga magsuon, Pedro ug Andres. Ang magsuon po nga Santiago ug si Juan, puros mga pukot mao'y gikuptan. Ug niadtong panahon na gitawag sila, sumunod kamo kanako, himuon tamog mangingisdag tao. Makita ba nato nga niadtong mga panahon na ang mga apostoles wala gani sila mag-eskwela sa pagka doktor nga sila nag-eskwela sa medicine. Wala ngani ang mabasa nato sa balaang kasulatan. Nag-ingon dire sa nakasulat sa Biblia sa Buhat 4 versikulo 13, Bibliang Katoliko, ang mga sakop sa labang hukmana na tingala sa gipakitang kaisog ni Pedro ug ni Juan. Sa pagkasayop nga sila mga tao man di ay nga wala makaeskwela, ug nasayran nila nga sila mga tao, mga kauban man di ay ni Hesus kaniadto. Kini si Apostol Pedro o kini si ang mga wala sila makaeskwela. Sa atong nabasa nga nakasulat sa balang kasulatan, mga mananagat. Pero ang pangutana, gitawag sa atong Ginoong Kristo, gipawali, naibuluhaton nilang pagpanambal. Kato laging ingon sa atong Ginoong Kristo, duol kamo kanako, tudluan tamo, kung gihimuon man sila nga muayo sa mga balatian, lahi ang ilang practice. Ang practice nila sa pagpanambal, bunga sa pagtudlo sa Dios. Bunga sa paghatag og giya sa atong Ginoong Hesukristo kanila. Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia, wala na yung makasupak pa na kay mao maginay atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Og niadtong panahon na, ang dala nila nga mga medisina, mauna tong pagpanambal nila, ang ilang gidala, mauna ang medisina nga gikan sa Dios. Unsa to? Gahom nga gikan sa Dios. Sa unsang paagi sila nga nihimo sa buluhatong pagpanambal, niadtong panahon uban sa pagwali, padawaton sila gahom. Mo matong gibasa ni Bradani kaganiya, ug iyang gihatagan sila gahom. O naglakaw sila aron magwali ug ayuhon ang mga balatianong tao. Pero kinsay nagpaluyo sa unsang paagi madawat ang gahom? Kung mukunsad na ang Espiritu Santo. May prueba bagyod kita ni ana, Brad Rome? Aduna gyud Brad Makrayo, ato lang basahon din sa nakasulat sa Buhat sa iyang kapitulo 1 bersikulo 8. Apan kamo magadawat hinuon og gahom sa diha nga kunsaran na kamo sa Espiritu Santo, ug kamo unya ang akong mga saksi sa Jerusalem ug sa tibuok Judea ug sa Samaria ug hangtod sa kinatumian sa yuta. Sa buluhaton sa mga apostoles may kalambigitan ang Espiritu Santo.
Gihatagan og gahom sa atong Ginoong Kristo ang iyang mga tinun-an, pero matod pa madawat la ninyo ning gahoma kung mukunsad ng Espiritu Santo kaninyo. Busa bililhon ang Espiritu Santo, labi na sa buluhaton, sa natad sa pagpanambal. Ngano man, tungod kay ang mga apostol, makadawat sila gahom kung mukunsad ng Espiritu Santo. Natuman ba gyud ang gisulti sa atong Ginoong Kristo nga ang Espiritu Santo madawat nila o mukunsad kanila o mauna dayon ng pagdawat nila sa gahom? Brad John Rel, natuman ba gyud ang gisulti sa atong Ginoong Kristo? Wala. Natuman yun ka na, Brad Macarayo. Ato lang pagbasa diri Brad Macarayo no sa Buhat kapitulo 2 bersikulo 1 hangtod sa 4. Og sa pag-abot sa adlaw sa Pentecostes silang tanan nagkatigom sa usa ka dapit og sa kalit may miabot nga dahunog gikan sa langit ingon sa huros sa makusog nga hangin ug kini mipuno sa tibuok balay diin didto sila na naglingkod og dihay mipakita kanila sa mga dila nga daw kalayo nga nagtinagsaay sa pagpatong sa ibabaw sa matag usa kanila. 4 og silang tanan napuno sa Espiritu Santo og misulod sila sa nagsugod sila sa pagsulti sa nagkalaing mga pinulungan sumala sa gipalito kanila sa Espiritu. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, natuman ang pagkunsad sa Espiritu Santo kanon sa pag-abot sa adlaw sa Pentecostes. Sa diha nga nagkatigom sila, mikunsad ang Espiritu Santo. Og pagkunsad mato pa sa atong Jesucristo, madawat ninyong gahom kung makunsara na kamo sa Espiritu Santo. Ang pagdawat nila sa Espiritu Santo sa pag-abot sa adlaw sa Pentecostes, may mga dila na daw kalayo nga nakita didto nga nagtinagsaay sa pagpatong sa matag usa kanila. Mao kato ang simbolo sa gahom nga ipadawat sa atong Ginoong Hesukristo kanila. Og kanang daw dila nga daw kalayo, kanang kalayo ba nga dungan sa pagkunsad sa Espiritu Santo nga nadawat sa mga apostoles pag-abot sa adlaw sa Pentecostes, mao po nang giisgutan ni Juan nga Bautista. Og si Juan Bautista mao'y pasultihon bautismo na sa Espiritu Santo og kalayo. Unsay prueba ni ana Brad Jiggy? Niyang prueba itong pagbasahon na nakasulat sa Lucas kapitulo 3 bersikulo 16. Si Juan mitubag kanilang tanan. Kaninyo nagabautismo ako sa tubig, apan adunay umalabot nga labi pang gamhanan kay kanako. Nga bisan pagani sa higot sa iyang mga sapin dili ako takot sa pagubad. Kaninyo iyang igabautismo mao ang Espiritu Santo ug kalayo. Sa to pa Brad Macarayo, aduna day bautismo sa Espiritu Santo ug kalayo. Mao na. O kinsay nagsulti? Si Juan. Unya mato si Juan Bautista. Unya nag-ingon siya nga ang mobautismo ani dili na trabaho sa tawo pagbautismo sa Espiritu Santo ug kalayo, tungod kay ang mobautismo ana ang magsunod kaniya. Wa may lain magsunod kaniya di sa Juan 1 bersikulo 29 hangtod sa bersikulo 32 ang ato mang Ginoong Hesukristo. Busa, ang atong Ginoong Kristo maoy mo bautismo sa Espiritu Santo kalayo, mao tong gisultihan niya ang iyang mga tinunan nga kun mukunsad ang Espiritu Santo madawat ninyong gahom alang sa dakong buluhaton nga pagpanambal. Na ay gibuhat sa atong Ginoong Kristo mga kanunay pagtudlo sa iyang mga tao. Gitraining ba kanunay ang mga alagad niya ni adtong panahona? Gitrain niya. Gitudluan. Dunay training ba? Unsaon pagpanambal? Unsaon nga ilang buhaton ang buluhaton aron pagtabang sa mga dunay balatian kay kun duna pay baylos ni adtong panahona. Awana na atoy baylos tong kuan dani katong mga apostol gihawiran. Napotoy number ang Ilang registration. Pero di lang Securities and Exchange Commission. Sa dito sa Israel siguro, Israel Exchange Commission. Kay sistema para marehistro ang ila pong pagpanambal, ang ilahang buluhaton. So ingon ni ana ang atong na susi o nabasa nga nakasulat sa Biblia og di adtong panahona diha na naidayag og nakita ang mga milagro nga gibuhat sa Dios nga ang mga kamot sa apostoles mao'y gihimong kasangkapan. Buti pasabot magitudluan sa atong Ginoong Kristo para pinaagi sa ilang baba og sa ilahang mga kamot. Maidayag ang milagro sa Dios nga sila'y gigamit nga instrumento. May prueba ba gyud kita ni anak Bradani? Ano na kanay prueba niya na o kana itong mabasa din sa Buhat sa iyang kapitulo 5 bersikulo 12. Ug daghang mga ilhanan ug mga katingalahan ang panggibuhat pinagi sa mga kamot sa mga apostoles
sa atubangan sa katawhan ug didto silang tanan nga nagkahiusa sa ato agianan ni Salomon. Usa gipakita gyud nga kinatunong panahon sa diha nga nadawat nilang Espiritu Santo nga murag kalayo ang gahom nagdawat sila gahom daghan nga mailhanan ug mga katingalahan pinaagi sa ilang mga kamot tungod kadto sa gahom sa Espiritu Santo. Oo, ug ang atong Ginoo Kristo kanunay ito nga nagsulti nila, nagtudlo kanunay. Kay kung wala pa nagtudlo, o step by step ang pagtudlo sa atong Ginoo Kristo. Gitawag niya para pagwali, manambal, madawat kuno ang gahom. Iyan na pong gitudlo. Madawat ninyo ang gahom kumukunsad ang Espiritu Santo. Sa nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan, ingon ni ana ang mga buluhaton sa mga alagad sa Dios og niadtong panahona mao kadto ang mga apostoles nga sila duna na dayo sa ilang pagwali. Duna na dayoy gisulti nila nga dili kay sa baba lang kanang istorya ray gadako ba. Dili kay ang wali lang kundi nagnunot ang anaa kanila nga mga ilhanan sa ngalan nga sila tinuod nga sinugo. Unsay prueba ni ana Brad Romy? Ang priba ni Ana Brad Macarayo atong basahon dinhi siya nakasulat sa balaang kasulatan pero ang atong basahon nga libro kini ang pulong sa Dios. Dinhi sa unang Korinto sa iyang kapitulo 2, versikulo 4 hangtod sa 5. Sa pagwali ko kaninyo, wala ako maggamit o binulak-bulakan ng mga pulong. Aron lang madani kamo. Kundili ang Espiritu Santo ang nagpamatuod sa akong ginasulti pinaagi sa iyang gahom. Aron nga ang inyong pagtuo dili mabasi sa kaalam sa tao kundili sa gahom sa Dios. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, ni deklarar dayon si apostol nga si Pablo, may pahayag dayon siya. Dili man na ingon nga kinapayas na kang Pablo kay tinuod man na. Kanang gisulti ni apostol nga si Pablo nga ang iyang pagwali dili kay mga binulak-bulakan lang nga mga pulong. Kana bang mga madanihong pulong ba, kaigmat sa mga pulong dito sa King James version. Kundili ang Espiritu Santo ang nagpamatod sa akong gipanulti pinaagi siyang gahom. Ang giwali ba ni apostol nga si Pablo gipamatod-an sa Espiritu Santo, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Unya giingon dayon unsay purpose ni Pablo gisulti niya na tungod kay matod pa niya sa bersikulo 5 aron nga ang inyong pagtuo dili mabase sa kaalam sa mga tao kundi sa gahom sa Dios, dili pinaagi lang sa mga sa kanang mga pagpabirada ba. Dili pinaagi lang sa Biblia nga humagbasa konklusyon dayon tira dayon. Sa nakasulat sa balaang kasulatan ang iyang pagwali diha sa gahom mapasukad ang pagtuo. Buti pasabot kung dunay may kadaghanan nga nakabig nila. Nakakita sa mga milagro. Kung naamay nakabig sa pagwali nila nga mabasa sa balaang kasulatan, ang mga nakabig pod nakakita nga pinaagis kamot sa mga tinun-an sa atong Ginoo Kristo. Naidayag ang mga milagro ni atong panahon na sanatad sa pagpanambal. Wala sila mabutang sa fighting unit. Nabutang sila sa medical. Ang ilang pagka-espiritual division sa mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo. Sa pagtabang sa mga dunay balatian. Ug mao na ang gitutukan sa mga ania sa PEDM nga buluhaton. Mao bitaw nga gibasa ang baylos kaganihan ang katuyuan pagpanambal. Daan pa sa panahon pa sa atong Ginoo Kristo. Gi-practice niya, gi-training niya ang iyang mga tinun-an aron unsaon pagtabang ang mga dunay balatian. Gipadayag dayon ni apostol nga si Pablo nga ang naggahom sa ilang pagwali, nagpamatod sa ilang giwali, ang Espiritu Santo pinagi siyang gahom. Aron nga sa ilang wali o sa ilang gibuhat, magsukad diha ang pagtuo sa mga tao. Ingon ana nga sistema nga atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Og niadtong panahon na, ang gisulti o gibuhat sa mga apostoles, sa mga mutuo, nakadangat sa kaluwasan. Labi na mudawat sa bautismo, nga ilang gipamatud-an. Niadtong panahon na, nagnunot ang ilhanan, og ang ilang gipanulti, gipamatud-an, og gihatagan, og timailhan sa Dios. Unsay prueba ni anak kung basahon nato sa Biblia, Brad John Rel. Dira ang prueba Brad Macrayo no sa Marcos kapitulo 16 bersikulo 15 hanto sa 18 kuma nato sa 20. Ug siya miingon kanila, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug iwali ninyo ang maayong balita ngadto sa tibuok nga kalibutan. Ang mutuo
og ang magpabautismo maluwas apan ang dili mo tuo pagahukman sa silot. O kanila ang mo tuo maganunot kining maong ilhanan. Sa akong ngalan ilang pagagulaon ang mga yawa, magasulti silag mga bagong sinultihan, magakupot silag mga bitin og dili kon mga makainom og dili makainom sila bisan unsa nga makahilo dili sila mga daot. Ang mga masakiton pagapandungan nila sa ilang mga kamot ug mga ayo sila. O bosa, pos kadiot. Sa mutuo, sa ilang pagpanglakaw, ang mutuo sa ilang giwali o katong ilang bautismo, unsay gisulti? Maluwas. Og sa mga mutuo, magnunot ang ilhanan. Ang atong dakpon nga punto usa lang. Unsa man? Kanay atong gipamugatan. Una, paghatag sa pag-ayo sa mga masakiton. Sa nabasa nga nakasulat sa Biblia og mga ayo ang mga masakiton. Maunay mga ilhanan nga nagnunot sa ato pa. Nagnunot ba ang ilhanan sa ilang buluhaton? O kung sila musulti, ay gipamatud-an sa Dios unsay prueba, Brad John Ril. Padayon nato sa 20 no, og sila nang lakaws og nagwali sa tanang mga dapit og ang Ginoo nagbuhat uban kanila og nagpamatuod sa ilang pulong pinaagi sa ilhanan nga gipaubanan niini. Busa dili mahulog nga hambog ang ilang gisulti. Kay ang ilang gisulti na idayag tinuod. Og makita pod nga naa mabasa sa Biblia nga mao gina ang naa nga ilang gibuhat. Dunay buluhaton nila nga pagpanambal sa panahon nga sila muwali, gipamatud-an sa Dios, gisunod ang ilang gisulti. Nakapamatuod ba? Tungod kay gipamatud-an man. Kinsay naglihok, kinsay nagpamatuod? Dios. Nga naman, gibasa ni Bradani kanya sa buhat 5:12 na. Ang Dios naghimog dagkong mga milagro pinaagi sa mga kamot sa apostoles. Di po tam angko nila nga ilaha ratong kagahom kay ang Dios maoy nagahom kanila. Una, gibasa na to sa ilang trabaho. Mga mananagat si Pedro, si Andres, Santiago og si Juan. Wala mag-eskwela sila og medicine. Ngaron mahimo silang doktor. Wala sila mga grado sa atong nabasa si Pedro ug si Juan. Sa buhat 4, versikulo 13, sa gibasa nato sa Bibliang Katoliko. Pero ngano nga naa na idayag ang mga milagro? Kay ang ilang medisina nga gidala, gahom sa Dios para nga ang mga tao makatagamtam sa kaayuhan sa ilang balatian. Ingon ni ana ang atong nabasa, gisusi nato nga sa ilang pagka-espiritual division. Wala sila sa fighting unit. Mabitaw nga ang usa nga sundalo nga nagdakop sa atong Ginoong Kristo gitigbas ni Pedro diya sa nakasulat sa Juan. Pagtigbas niya, naputol ang dalunggan. Niingon ang atong Ginoong Kristo, Pedro, iuli sa sakob kanang imong espada kay ang magpakabuhi sa espada mamatay sa espada. O ibadlong na sa atong Ginoong Kristo si apostol nga si Pedro ni ana sa panahon nga iyang gibakyaw ang iyahang kamot kay aron nga iyang iya untang gamiton ang iyang espada kay iyang naputol gid ang dalunggan. Pero gibadlong siya sa atong Kristo ayaw. Ngano man ang trabaho nila dili sa away kun dili unsa away sa mga balatian. Paghatag sa mga balatian sa kaayuhan. Nga mauna ang purpose sa Dios lamang mga kaigaladong magkaigsunan. Katong ilang buluhaton, katoy patinga lamang, ug dili pagato kahingpitan. Unsay prueba ni anak Brad Jiggy? Ang prueba niya na Brad Macarayo, itong basahon na nakasulat sa ikaduhang mga taga-Korinto, Kapitulo 1, versikulo 22. Siya maong nagmarka kanamo ug naghatag sa iyang espiritu ingon nga patinga sa sulod sa among mga kasing-kasing. Sa to pa Brad Macarayo, kato day lang nadawat nga espiritu dili pa gyud day kato hingpit, gitawag po siya og patinga. Katong nadawatan na sa adlaw sa Pentecostes. Naa pagyoy, unya sila nga nakadawat sa patinga ang ilang buluhaton pagpanambal. Naa pagyud ay lain pang kahingpitan na nga dako pong buluhaton sa natan pod sa pagpanambal. Ingon ni ana ang plastada nga nabasa nato og kana nga mga gipahayag nato kana gikayusahan kay daan naman na gikausahan man sa tulo. Tol kay bisan pagani ang nagbuhat, ang naghambin sa balatian mga tao. Ang gihimong kasangkapan nga maopoy nanambal sa panahon sa atong Jesucristo, mga tao. Ang nagbuhat pod sa mga tao, Dios. Og sa pagbuhat sa tao, wala pa mo takboy ang balatian. Wala pa'y tambalanan. Wala pa po'y gihimo nga mananambal. Ay nagsabot ng tulo. Amahan og ang anak. Nagkasabot na. Unsay prueba ni anak Bradani?
Ani ang prueba nga atong mabasa din sa Hineses sa kapitulo 1, versikulo 26 hangtod sa 27 din sa Amplified Bible nga version. Matod pa, God said, let us plural man nga pronoun, Father, nga buti pasabot, Father, Son, and Holy Spirit, let us make mankind in our image, after our likeness, and let them have complete authority over the fish of the sea, the birds of the air, the beasts and all over the earth, and over everything that creeps upon the earth. Sa ito pa, sa Bisaya pa, mingon ang Diyos nga atong buhaton, ang matod pa, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo, ang buti pasabot, buhaton ang tao sama sa atong dagway, ug hatagan siyang pagbulutan sa tanang isda sa dagat, sa mga kagalanggam, ug sa tanang mga mananaps nga nagkamang sa yuta. Busa gibuhat sa Diyos ang tao, lalaki ug babae, sama sa ilang dagway. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan sa plano pagbuhat sa tao, wa na. Lalaki ug babae, nagsabot ng tulo, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Ug doon na pagyoy ilang gikayusahan, nga nahiusa sila sa Espiritu Santo. Sa mabasa sa Biblia sa Kristohanong Katilingban, sa Mateo 6, sa footnote, mabasa na nga nagkahiusa ang Amahan ug Anak diya sa Espiritu Santo. Sa unsa sila nga nagkahiusa, ang Amahan ug ang Anak diya sa Espiritu Santo, sa ato pa tulog yapon sila nga dunay ilang gikayusahan. Unsay gikayusahan nila? Sa dinhi na ang atong Ginoong Kristo sa kalibutan. Nagpasidaan na siya daan sa iyang mga tinun-an. Bahin sa Espiritu Santo nga ipadala og nagkahiusa kana sila, ang nagsulti ang atong Ginoong Kristo, ang magpadala ang Amahan ug ang ilang gikayusahan nga ipadala ang Espiritu Santo sa kalibutan o gideklarar sa atong Ginoong Kristo nga gipaila niya nga manluluwas ang Espiritu Santo. May prueba ba gyud kita ni anak Bradani? At nga po tayo prueba niya na Brad Macarayo, din sa basahon sa Juan sa iyang kapitulo 14, versikulo 15 hangtod sa 17 sa The Passion Translation nga version. Aton na dito sa minsaya matod pa, ang inyong gugma kanako naghatag kaninyo gahom sa pagtuman sa akong mga sugo, ug ako magaampo sa Amahan, ug siya maghatag kaninyo og lain nga maluluwas, ang Espiritu Santo sa kamatuoran, ug siya mahimong inyong higala sama kanako, ug dili kamo niya biyaan. Ang kalibutan dili makadawat kaniya, kay dili man makaila kaniya. Bisan sa pag-ila apan kamo makaila kaniya, kay mo masuod ninyo siya ug magpabilin siya uban ninyo ug anak kaninyo. So pa, kanang Espiritu Santo, gitawag ka ng laing manluluwas o manluluwas, nga gipadala sa Amahan, nagkasawot ang Amahan o ang Anak, nga si Kristo, nga ipadala ang Espiritu Santo, dinhi sa kalibutan. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, ang Espiritu Santo gipaila na daan sa atong Ginoong Kristo nga manluluwas. Busa sa mga balatian man sa tao, makatabang ang Espiritu Santo. Ngano man, tungod kay ang Espiritu Santo manluluwas. Kung kita nanginahanglan sa kaluwasan, para maulian ta sa balatia, ang Espiritu Santo may kalambigitan. Kay daan pa sa panahon pas mga apostoles, naglihok na ang Espiritu Santo. Bisan pa wala pang atong Ginoong Kristo, si David nag-ingon Salmo 51 versikulo 10 ug 11. Naghisgot na si David sa Espiritu Santo nga dili ipakuha gikan kaniya. Sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan, ug kon ang Espiritu Santo naglihok na panahon pas mga apostol, unsa nakaha kung siya na mismo mo'y mutudlo? Unsa nakaha kon ang Espiritu Santo mismo na mo'y magtudlo sa iyang katawhan? May prueba ba gyud sa Biblia nga ang Espiritu Santo mutudlo sa mga katawhan, Brad Rome, na abagyod mabasa sa Biblia? Doon na gyud Brad Macarayo, nga atong basahon nga libro kini ang pulong sa Dios. Dinhi sa nakasulat sa Juan sa iyang kapitulo 14, bersikulo 26. Inguni niyang nakasulat. Apan kung magkagikan ako ang magdadasig, nga mao ang Espiritu Santo, mao ang ipadala sa Amahan, puli kanako, siya ang magtudlo kaninyo sa tanan nga mga butang o magapahinumdum kaninyo sa tanan nga akong giingon kaninyo. Busa ang Espiritu Santo mutudlo sa mga butang. Kung naglihok na ang Espiritu Santo sa panahon sa mga apostolis, unsa nakaha? Kung siya na maoy mutudlo ngano, human gisulti sa aton Kristo, ipadala ko ang Espiritu Santo diri sa kalibutan, puli kanako nga ipadala sa Amahan diri sa kalibutan. Magtudlo ang Espiritu Santo sa mga butang diha kaninyo, sa mga tao.
Kinsa sila ang tudloan sa Espiritu Santo? Walay lain. Ang iyang mga alagad. Unsay prueba ni ana sa Biblia, Brad Jiggy? Iyang prueba tong bagabasahon ang pulong sa Dios sa iyang Roma kapitulo 7 bersikulo 6. Apan karon tungod sa atong pagkahiusa sa kamatayon ni Kristo, luwas na kita gikan sa kasuguan nga nagulipon kanato. Ang atong pag-alagad sa Dios karon sumala sa bag-ong kinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa Espiritu Santo ug dili sa kanhing pagkinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa kasuguan. Busa dunay mga tao nga nabag-o ang pagpangalaga diha sa Espiritu Santo nga pagsunod. Og ang ilang gisunod ang Espiritu Santo nga maoy mutudlo sa mga butang. Kung si Kristo do na may pagdapit sa mga tao nga muduol kaniya aron matudluan ang Espiritu Santo po do na po'y pagdapit nga naman tungod kay mutudlo man siya sa mga butang. Kinsa ang matudluan niya, mao to ang mahimo niyang mga alagad din bag-ong pagkinabuhi sa pag-alagad diha sa Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo mutudlo sa tanang mga butang o mutudlo pod sa pag-ampo nga diha gyud sa Espiritu Santo. Unsay prueba ni anak Brad Junrel? Dirin no Brad Macrayo atong pagbasahon diri sa Judas kapitulo 1 bersikulo 20. Apan kamo mga hinigugma, kinahanglan man nagtubo diha sa inyong balaan uyamot nga tinuhan, pagampo kamo diha sa Espiritu Santo. Busa sa nakasulat sa Biblia may pag-ampo sa Espiritu Santo, mao nang Espiritu Santo mutudlo. Kay siya man maoy manluluwa, siya po'y mutudlo sa iyang mga alagad sa pag-ampo, ngano man siya may maminaw sa pag-ampo. Buti pasabot ang Espiritu Santo sa tanang panahon, daan pa sa panahon sa pagwali pagpamatuod nato, may mga panahon nga mga pag-ampo nga ang pag-usab-usab. Tungod kay doon na may mga pag-ampo, kay Dios ramay makausab sa pag-ampo. Og ingon ni anak nga sistema ngano, tungod kay siya may nahibalo og unsang pag-ampua nga iyang paminaon. Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia, busa siya ang magtudlo bahin sa pag-ampo. Og kung ang atong Ginoo Kristo nagdapit man siya sa mga tao sa pagduol kaniya aron matudluan, ang Espiritu Santo pod nagdapit. Unsay gigamit nga kasangkapan sa Espiritu Santo aron ang tao mapahibalo nga madapit aron mailalom sa iyang pagtudlo, pinaagis mga tao nga nagawali sa Espiritu Santo. May prueba ba gyud ni anak Brad Dani? Adunay prueba, Brad Macarayo. O gini nakasulat sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 12. O kanila gipadayag nga dili sa ilang kagalingon, kung dili kaninyo na nagalaga sila, di sa mga butang nga karon gikapaybalo na kaninyo pinagi sa mga tao nga nagawali sa mayong balita, pinagi sa Espiritu Santo nga pinadlalagikan sa langit, mga butang hanini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudong. Busa sa nakasulat sa Biblia, kung kinsay katumanan, mao kana ang mga ministro sa PEDM. Mao bitaw nga karon sa Disyembre 27, adunay dakong training nga mahitabo para sa tanan nga gusto nga makat-on sa pagtambal nga gitudlo ni Master sa bag-o nga sistema sa pagtambal ginamit ang mga bag-ong pulong nga gitudlo ni Master. Ingon ani ra nga sistema kun duna may dili mo tuo katungod po na nila. Pero katungod po sa PEDM tungod kay daghan man ang nakasulay og magpa-training nga mga bag-ong nakabig kay nakatagamtam sila katong unang na training. Nakatagamtam sila sa ilang pagpanambal nga nangaayos ang ilang mga gitambalan mao nga nagsaka ang membro sa PEDM. Di maginabakak tinuod man na. Tanawa karon kay i-post man namo na karong Disyembre 29, i-post na mo na ang daghang mga tao nga moabot sa PEDM. I-post na mo na. Makita man gyapon na sa kuan kay amo man na may panahon nga ipakita na mo na diri ang kabag-on sa mga tao. Manambong sa birthday sa magtutudlo nga gipadayunan sa pag-ila dinhi sa PEDM. Ang Espiritu Santo walay makaagrabyar nga tao nga nagpadayon sa pagtudlo ngano man ang Espiritu Santo gawas no na sa pagtudlo. Panahon sa atong Ginoo Kristo kinsay makababag nga ang Espiritu Santo naglihok na. Gani ang ulahing apostoles si Apostol Pablo. Si Apostol Pablo ang nagpili kaniya usana ang Espiritu Santo. Unsay prueba ni ana? Mukuha tag sample, Brad Rome. Niya ang prueba niya na Brad Macrayo atong basahon sa nakasulat sa buhat sa iyang kapitulo 13, bersikulo 2. Sige, basa. O ingon niya nakasulat sa bersikulo 2. O samtang na nagsimba
sila sa Ginoo og na nagpuasa ang Espiritu Santo mingon igahin kanako si Bernabe o si Saulo alang sa bulaton nga niini gitawag ko sila. Mao kana Brad Macarayo ang nakasulat. Busa ang usa nga nagtawag ni Pablo ang Espiritu Santo. Igahin kanako si Bernabe og si Saulo nga mao ni Pablo sa bersikulo 9. Kaya sa bersikulo 2 man kapitulo 13, si Pablo maora man si Saulo. Busa ang nagpili kaniya usa ang Espiritu Santo ug ang Espiritu Santo ni adtong panahon na nakapili na. Wala pa'y gipamatud-an nga katumanan sa Espiritu Santo, nagpili ng Espiritu Santo. Way makabuot anak kun magpili siya og magtudlo siya sa tao. Iyon anak nga sistema. Og ni adtong panahon na gani, pwede siya mo pa mutugot sa tao, pwede pong mudili siya. Bisan pas bulatong pagwali, pabor ko ang Biblia. Pabor ko ang Biblia sa Buhat kapitulo 16 bersikulo 6. Unya hangtod city giingon. Ug unya didto sila nangagi sa kayutaan sa Phrygia. Ug sa Galacia, sanglit gidid-an man sila sa Espiritu Santo sa pagbantala sa pulong didto sa Asia. Asa sila gidid-an sa Espiritu Santo? Didto sa Asia. Unya nangagi sila didto sa kayutaan sa Phrygia ug sa Galacia. Pag abot dito, gididaan sila sa Espiritu Santo. Asa man, dili sila ipawali dito sa Asia. Pag abot po sa versikulo 7, o sa pag-iabot na nila sa atbang sa Misia, kay dito man di man sila ipaadto sa Asia, giingon, sila nangadto na unta sa Bitanya, apan wala sila tuguti sa Espiritu ni Hesus. Duha ka matang. Dito na unta sila sa Misia. Unya, mangadto na pud sila unta ni atong dapit sa Bitinia, kay magwali sila pero gidid-an sila sa atong Ginoong Hesukristo. Kinsay nagdili nila nga magwali dito sa Asia, ang Espiritu Santo, puros Espiritu. Kinsay magbuot nga ang Espiritu nagkatudlo, ang Espiritu Santo nagkatudlo bisan pag Espiritu ni Hesus. Way makaagrabyar ana, alang-alang lisod pa to ay buot-buot man. Patuo-tuo man na nga nagtudlo ang Espiritu Santo. Wa pa magbatog lawas nga gipamatud-an nga katumanan sa Espiritu Santo, nagtudlo ng Espiritu Santo. Pwede siyang mudili ni anang panahona sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Ug hangtod karon mutuo ang taog sa dili ang pagpadayon nga pagwali sa mga ministro nga ni SPDM nga si Master giila nga Espiritu Santo. Si Master nagpadayon sa pagtudlo hangtod karon. Bisan pa sa mga pulong, ug mao man gani nga ang mga pulong nga dawat tudluan ang mga tao nga giawhag Disyembre 27 aron matudluan sila sa natad sa pagpanambal. Matudluan sila sa mga pulong nga gihatag sa Espiritu Santo, kay Espiritu Santo tinubdan sa mga pulong og mga butang siya may mutudlo, siya pod muhatag sa mga pulong. Sa Efeso 6:17 mabasa kana sa ang pulong sa Dios. Alang sa kaunsa kana, kamatay man, sakit man nga makamatay, guto man, gubat man, sa gahom sa pulong nga gihatag sa Espiritu Santo gipakasamag espada, maluwas ang tao sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Mutuo ang tawag sa dili ang Espiritu Santo, si Master nagpadayon sa pagtudlo hangtod karon. Gawas nun si Master nga nagtudlo hangtod karon ug hangtod sa walay katapusan. Ngano man, tungod kay daan pa sa wala pa nagbaton o katumanan sa lawas ang Espiritu Santo nga giila sa mga ministro sa PEDM. Daan na nga sa Espiritu lang nga kahimtang, nanudlo na siya. O sa diha na pod, nga niining panahon na karon, si Master nagpadayon o kami nasayod ni ana o ang mga bag-ong nakabig nga wala pasukad. Magkapangalaga diha ni Master nga mao sila nangandam aron nga magpa-training karong Disyembre 27 na mahitabong dakong training. Busa ingon ni ana ang buluhaton sa mga ania sa PEDM ug ang pagwali sa maayong balita sa Espiritu Santo. Efeso 1:13 nga mapatikan ka sa Espiritu Santo nga patik o timbre kay para makadangat ang tao sa kaluwasan. Efeso 4:30. Ang timbre sa Espiritu Santo para sa kaluwasan. Mga kaigalan ug mga kaigsuonan, wala naman kami oras. Panghinauto namo nga inyong nasabtan ang mga kamaturan nga among gihatod diha kaninyo aron sa ingon ni ana
makahukom kamo nga magpasakop na sa PEDM aron kita maghiusa sa dakong buluhaton sa pagpangalagad sa porsanto labi na sa pagtabang sa mga dunay balatian sa natad sa pagpanambal. Kini ang inyong alagad sa kanginan, Ibanghilista Brother Hermogenes Macarayo uban sa akong kauban nga mga ministro. Kinasab si Brother Danilo Nakwa. Iniusab si Brother Jiggy Macarayo. Kinusab si Brother Rumirama Camus. Kinusab si Brother John Rel Malinaw. Ako miingon daghang salamat sa inyong pagpamina ug may gabi kanatong tanan.